Hey, what's up guys? Miga shout out sa mga ambungan og mga butan nga kulitos sa Matabang, no? Guys, salamat kay ninyo, no, sa inyong pagsuporta og karon padayon mo sa inyong pagserbisyo sa inyong parokya, no? So God bless you all, guys. Ginagawa mo. Aron ang mga sala mapasay. Okay guys, no, so ato ang pangutanon ng isa sa akulitos diri sa Matabang, no. So unsa gay history sa Matabang dam? Nakuan kay ang tabay nga kilid sa dagat kay tapang. Okay. So tabang sa una ang kilid sa dagat. Oh, So karon unsa naman? tamis. Pangalan mo daw? Okay guys, mega shout out to Giselle, no? Ginagawa mo. Diri sa Matabang. Christmas mo daw nga. Kulitos, no? 5 minutes later. Minabi si tatay. Si pangalan ni mo, tay? Pirmin. Pirmin? Tay, nganong unsa may history diri sa Matabang, tay? Anong ginganlan mo siya Matabang? Kabalo ba ka? Wa ka idea? So doon naman mo mainggit Matabang. So basig na kay nga ibawan nga istorya nganong himo ning Matabang. Ay kung ina tubig tabang. Maraat to dito, maraat. Anong gingalam tong maraat dito? Wapo ka kuan. Dili giga taga diri tay. Taga-asa di ka, gyud. Maraat lagi Matabang gyapon na siya. Okay. Okay. Sa taplin sa dagat, igtabay nimo tabang. Oh, nay matabang. Mo nang gi nga. tawag siya Matabang. Oh, ikaw nimo pader, tisling ka taplin sa dagat. Okay, Nya, igtabay nimo pader, tilawan nimo kay dili man para tabang man siya. Mo na matabang. Matabang matamis. Mo na sinugdanan nga nahimong Matabang ni diri dapita, barangay Matabang. Wala na kun mawala pud istorya sa katigulangan ang pader. Mo di ay. Istorya na sa mo katigulangan. So, nakuha na nimo sa imong mga kuan. Mga katigulangan. Okay, may. Sige, salamat kayo. Karaan kita ni pader, desa ang karaan nga inahaw. Kini. Yung kita na si mother na nakugas. Kung pangutana na yun, kining Matabang na yun, sa may delicacies diri na kanang pamuso nga kuan ba, pagkaon. Sa may delicacies diri, kini sa kamo naging duwa. Kasi sa Matabang nga pagkaon, ito. Dili oy kanang Sabay tamis inyong gusto. Tamis nga makaon. Biko no. Bali pamuso diri bang pagkaon. Bali pagkaon. Delicacies. Dili kasi ba? Wala man day Why delicacies diri? banana Q. Banana Q daw guys. Banana kahoy o kuan. Ginanggang. Delicacies diri sa Matabang. Delicacy nila din. Sama. Biko. So may pamuso yung biko. isda. Ang sikat diri isda. Chikol. Pachikon o gusto. Kasagaran gusto. Batuwaon. Labanan ako diri. Bulinaw daw guys. Lambi ko na kayong bulinaw. Kilawon. Sinugba nga.
Ano ba rin? Alam mo, kanan doon ko kay galapad ka. Kini ka ng pakol. Alay ko ng pakol. Pachiko. Okay guys, pachiko ko no guys. Budbud. Kana si nanay, maghimungay na siya. Budbud. Boto. Boto, kalamay. Okay, sa Boto Maya. Ikaw may magluto, ikaw magluto. Nya lami kayo. Ay, dipindis mo sila. Magulog-ulog yung ka. dali mo, wa, magabi. Lingawang nanay yun. Okay guys na, so puto, biko. May nindot ka na dali. Kalamay. Kalamay. So, buhol raman ng kalamay na eh. Oh, pero kamo, maguluto. Oo ba? Palitaw, basta pilit ang isgutan. Kamao tana. Okay. Sige na, salamat ka na ha. Okay. Usama na rin. Asam na mo eh. Hi lang na, hi, hi. Hi, hi. Hi! Okay, good.